Okay, good day. And now we'll be talking about technical lettering. So in this topic, we will be talking about what is the standard or the proper way to do technical lettering on our engineering drawing sheet. Okay, let's begin with the discussion about what is technical lettering. So technical lettering is basically the process of forming letters, numerals, and other characters in technical drawing. So dapat no nga makakibawat ta unsay proper way to do this. So basically pwede raman nga magkinamot ta. As you can see kanang kining sinulatan nga nasa background, uh, lettering ni provide technique. So basically dili ta makatawag ni technical lettering ni. So mura rag lettering siya pero dapat naa kay art or naa kay way nga murag visual again balik ni visually pleasing siya o nindot sa tanawon sa atong mga mata. O nindot siya nga tanawon sa atong mga kliyente or murag mura mo incorporate masayangan magud na imong drawing nindot kay imong drawing unsa ka nindot kayo pero imong lettering murag nabati murag madamidyan ang pagka artistic nimo or pagka nice pagka nindot sa imong building kay bati imong lettering so maka-affect pod na og sa imong mga sa imong drawing sa imong aesthetic sa imong drawing. So when we do lettering in our engineering drawings, this is used to describe or provide detailed specifications for an object. So basically, ang lettering lang kay mura na siya. It is a way to communicate the client to our drawing. So mas with the lettering or with the specifications nga ginabuhat through our lettering, mabuta na to or mas makasabot na atong kliyente or kita mismo nga nagbuhat sa atong drawing sa atong gidigma. Okay? So again, this should be legible and uniform. So dapat nindot ang agi nimo ani unya ang uniformity meaning usa lang ka line thickness nimo. So basically dili lang jud ka magsige usab-usab sa among thickness imong lines, ang imong proper more straight imong lines imong mga letters imo kay pag straight lang dili nga nag-incline dili naghiwi. And again, dapat jud siya legible unya wala kayo erasures mo na proper nga way sa maggama tawag lettering. So ang lettering gumagamit o kanang Gothic sans serif script ni nga font kung font style ba na siya. So this is formed by a series of short strokes and with only one single thickness lang ang atong gigamit sa atong pencil or sa atong drawing. Okay, so here are our lettering heights. So, each drawing, each type of kanang detail or item nga nasa aning atong table, so naa po na proper lettering height. So, atong gigamit kay metric man, so lang atong or millimeters ang atong height sa atong mga lettering. So we have a sheet size of A0 and A1, A2, A3, A4 which are smaller sizes. So for title of drawings and drawing numbers, dapat ang size sa atong lettering kay 8 mm for an A0 nga size, sheet size or media type. Pero kung A1 to A4, pwede na nga 6 mm lang atong tigamit. So mo ni ang kinadak-an nga font size or text height sa atong sa atong A1, A2, A3, A4 nga mga media types. So kung ganahan ta nga mo gamit sa mga subtitles, headings, views and section designation nga mga letters or mga text, ang atong height sa atong A0 kay 6 so murag mas gamay-gamay na pud ni sa A1 to A4 kay sa 3 naman nga 3 mm na atong gamiton. And also with the general notes material list dimensions pareha na og size ang A0 to A4 nga sizes. So 3 mm na ang height. So akong gibutan na dire. So para na natin makita ta unsa how it varies sa atong drawing. So ang 8 mm size kay murag ngani jud na kadaka siya. So medyo dako-dako gyud siya. And sa atong 6 mm nga size, mo ni ang size ba na to and 3 mm. So medyo mo na ang difference niya, how it varies. So this is for an A0 paper. Pero kung A1 to A4, when A4 ang atong gamiton man sa atong exercises, mo lang atong sizes nga atong gamiton.
Usually mao mo na atong tig-draw, and A0 murag rare, murag dagko na nga papers ni. So murag rarely ni magamit nato. Or siguro kung magama na mo building plans, mo ni tigamit jud. Pero atong tanawon lang, ang title of drawing and drawing numbers lamang pod ang atong 8 nga mm nga size. Usually jud ang atong tigamit sa atong mga drawing na kay ang 6 mm ug ang 3 mm. Okay? So murag mo lang ni ang magic nga numbers nga ito gamit tig atong himduman si 6 mm and 3 mm, or basically ang half size ang atong small letters, small fonts sa half, so 6 ug 3, di ba? So next, moving on sa atong dimensioning of our letters. So we have this table. We have the appropriate dimension of letters, then our characteristics sa atong lettering. So ang atong napod sa ubos, ako nang gidraw or akong gibutang pod unsa na siya nga parameter. So with the spacing between characters nga a parameter napo na dire gibutang na ako na unsa na siya dapat para di ta maglibog. And ang atong ratio. So our basic lettering lang we gamit pang atong tigamit sa A1 to A4. Kay A4 again, A4 na atong size nga gamiton sa atong paper, di ba? So 3 mm and 6 mm. Again 3 mm for mga unsa to? Balik ta. Mga general notes, material list and dimensions. So dimensioning 3 mm atong tigamit. Yung mga subtitles, headings, so mga unsa pa na mo na gamiton na to nga 6 mm nga size. Okay? So ang spacing kay usually at 20% sa atong height mo na ang spacing na. So, mo na basically na nga na, though mo vary po na siya. Ang guideline na to kay 1.2 mm sa atong 3 meter and 2.4 mm sa atong 6 mm. So, or basically 4/10 sa atong height, drawing height. O una na h untaan eh. And the minimum spacing of base characters is 14/10 sa atong font size. So 4.2 for 3 mm and 6 mm height kay 8.4. So basically kibaw ng bodana, no? And makita po nato sa atong thickness sa atong lines or thickness sa atong drawing tech pens nga atong gamiton. 0.3 ang atong gamiton for 3 mm and 0.6 ang atong gamiton for the 6 mm. Okay, so we need a thicker pencil for our 6 mm drawing. Okay, and there is also a minimum space for words, 6/10 each. Okay, so makita na po na dira, no? So mo na nga atong baseline. So baseline ani kay ani magsugod ang atong draw or na sa base sa atong font or sa atong text or sa atong letters. Okay, mo na ang baseline. So ang distance niya na mo na ang B or ang sa pangalan minimum spacing of base characters. So there is a note here below. Again, balik pa ka sa ang guidelines kay mo ni siya. Kining basically amo ni ang guidelines. Na siya mo na guidelines para lang para kibaw ta asa o asa ta mohunong para malegible po nato makatabang gyud kaayo ang usa ka guideline para mo po niya maka dili ta maghiwi-hiwi ini tungod sa atong guidelines. So pero kung hiwi po atong guidelines maghiwi jud atong gipanggama nga lettering. Okay, so there's a note. Spacing between two characters may be reduced if the height gives a better visual effect, as for example ang LA o TV. So ang LA o TV dili na mo matter ang A nga spacing between characters. So pwede ni siya nga paghamyon, so pwede duol-duol, or like kung overlap nga case ya like LT, wala po na ko ipakita, no? Ato makita mo na to dali, no, nga L ug T nga mo ni overlap pa tayo silang duha kini atong line sa L sa ubos and atong T sa taas. So mura pwede na siya mo gamay ang spacing na to ana. Or like ang TA nga mo ni overlap pwede na to magamay ang spacing. And the space is increased for letters with adjoining stems like this. N ug I, di ba, adjoining stem na siya, medyo duol. So medyo dako-dakon po na to ang space sa gamay. So dili na kayong tanto nga mo matter. So kini preferred naman or appropriate, pero na jud po na case to case basis po na para again visually pleasing ang atong mga lettering. Okay, here are some of our lettering tips.
So tip number 1, horizontal lines of the letters are drawn from left to right. So not right to left, so left to right. Then vertical, inclined, and curved lines are drawn from top to bottom. So top to bottom. Okay. Tip number 2, lettering in drawing should be in uppercase. So wala na tayo murag small letters when we do lettering sa atong mga engineering drawings. So rarely na kayo nga makita nato ng mga small letters. Ang lower cases lang yun kay mga abbreviations lang, like when we have dimensions and like so small letters yun na sila dapat. Okay, so muna itong dapat yung duman. Tip number 3, after lettering has been completed, the guidelines should not be erased. So muna yung kinaraan kay magkinamot pa man tawag draw sa una, pero karon nga CAD na wa na guidelines kay sure na matanga straight kay CAD na guna, computer na kay gama na. So dapat ko i-added nga tip, no, nga murag dapat i-draw na to nga murag dili lang kay ta mangusog. Dapat na ay angle gamay, mga 60 degree daw ang angle ana sa atong pencil o sa atong paper. Okay, so dili na dapat nga murag naka 90 degree good or perpendicular good ang imong pencil to paper o pen to dapat na angle na daw gamay. Sorry, if technical pens dapat na siya murag hapit na jud na murag i-perpendicular. Ang pencil ang pasabot adto ang 60 degrees. Okay, kay dapat mangod nga murag kung dili imong i-angle na gamay imong technical pen basin kana ang iyang thickness sa iyang lines kay dili ma-equal. Okay, so dapat more or less perpendicular yun sa imong paper ang if tech pen sa itong gamiton. Okay, so next here are some common lettering errors. So as you can see, this is the proper lettering, no, estimate. So for the first line, letters are not in uniform style. So murag kalailahi iyang font style, murag Jijimon ra kayo tanaw, no. And next are the letters are not uniform in height. So basin tungod ni kay iyang guideline kay watarong or nag-lettering siya nga walay guideline. So next, letters are not uniform vertical or inclined. So medyo hubog siguro ni siya pag-draw or unsa. Next are letters are not in uniform thickness of stroke or basin mo ni katong giingon nga ang paghawid siya ballpen or basin nadugay niya ni og napundo ni og suwat. So mo na itikyan po ninyo, no, nga murag magdugay mo og suwat sa tech pen samot na kay dali kay na mo blat ang tech pen. So dapat nga swift mo or paspas na mo draw. And next, areas between letters are not in uniform. So mo observe ito proper spacing sa atong mga letters. So kini pod siya medyo layo ra, kini duol ra, kini layo ra. So dapat again natay proper nga spacing between letters and between words. Okay? Another, natay poor lettering forms. So wa na tarong ang iyang porma. So medyo tutyo jud siya. Next are strokes are too thin. So tungod kay dako ang font size, mo baga-baga po datong kanang font ani kay taas-taas naman na atong font size or atong text height. Next are strokes are too heavy kung kintahay small size or small lang atong font size, medyo nipis-nipis gyud atong gamiton ana nga ball pen or ang pencil. And letters should be blacker. So dapat ang atong pag-pencil dapat lami atong pagtahal ana. Mo na nga magamit kayo ang mechanical pen ani. Mas better na may advantage yung mechanical pen na gamit ninyo. Kay ang mechanical pen at least dili mo mashiyo sharp unya ang iyang lead or iyang tip kay usually kanang uniform lang when you draw your letterings or when you draw your drawings. It's a big advantage if you have mechanical pens for this exercises. Okay, so when we form letters, this is the basically mo niya mga strokes. So there are basically 7 strokes. Again, strokes should be made from left to right, and there are no upward strokes. So top to bottom gyud ang tibuhat, diba? So mo na basic stroke. So from top to bottom, left to right. So top to bottom, left to right, yun siya. Sige. Top to bottom, even when you do the curves
or do the arcs sa atong. You can see for the 7 strokes there are corresponding letters nga asa ma-involve niya mga strokes. And as inyong makita yun nga ang S yun kay nag-inusara na siya kay one stroke lang ang pagama na tong S ditso lang na siya dili kay ana pa one stroke lang na siya pagama og S yun, so that makes the letter S unique. Okay, so these are the way or the proper stroking sa ato mga Gothic letters. So single stroke uppercase. So dili ta maglibog noon sa nganong single stroke uppercase ni kapila ka mag-stroke. Single stroke lang meaning lang ana kay one thickness lang siya paggamit ana. As you can see ang mga drawings, mga letters na to kay one thickness lang ang paggamit niya. So dili na tong uban mo to nga kasuya na mo siguro mga pentel pen mo to nga broad murag isuwat kay murag na baga sa kilid nipis na ana. So kini siya ang single stroke lang na pagsabot lang yun kay kana lagi nga one thickness lang, pero concise mo concise ni siya or mo it is actually compiled ni nga mga short strokes ni siya para to form a letter. Okay, so na lettering na 1 2 3 ginumber na siya ascending kay para unsay una nga buhaton nimo na mga steps unsay angay una ang buhaton mag-drawing ka og mga letters. Okay, so moving on, so this would be our first exercise or first plate sa atong subject. So this will be posted sa atong Google Classroom, and the submission for this would be siguro adto na i-post sa Google Classroom. Pero sure ko nga i-print pa man ninyo, madugay-dugay siguro mo. So atagan mo ng allowance sa nagamay. So again, thank you for listening for this lesson, for this lettering lesson, and I hope you will be having a good day. So thank you.